ang Ebanghelyo ang ibasa niya sa kasal ni Mary Unico na sutin ay tungod sa ipadala kayo ang inyong kahayan na nawag na inyong tapat ng ilang-ilang. Ang tugod niya po sa pagbasa ini usa ka hapong balak nga ibalay-balay sa tanag-tagay silang gamay na inyong. Ang pag-iuma, dili pagmanagiya o ang pag-angon o pagkabilangon. Ni mawala ang kaugalingon ng tukaniya. Ang kuma, mao ang pagkintot o pagsibog aron makakaplan o kagawasan sa paghaka. Nga naginusaran kami nga o dili mo tukon. O sa katapusan, mubukhan siya, siya ngayong pagkasiya. Ang kuma, mula hundag lamang kung kini, muli hong sama sa mga panon, muatras, huwag mubalik, nga malungog, huwag manasikon. Kahit sa katapusan, bisan pa sa mga samat sa pagkabatanon, o ang laong nga samat sa usa ka hapno, sila karon, gawas mo na kung kinsa ngayon sila. Huwag diha sa kinabuhikan silang pagkatao, di nang ginuod o balutan ng kuma, mag-inusarang magpabilit sa kanunay o sa tingunay. Karong adlaw, atong isa ulo ang kuma na nagtuklod ilang may-may o tingko sa pagbukos silang kaugalingon ganto sa santos ng kamilyon. Bukos na walang pagkapadban. Marriage is not the lifelong attraction of two individuals to each other, but a call for two people to witness together to God's love. Ang kaminyon, dili perme nga kaibo o attraction sa duha ka individual sa usag-usa, kundi dili usa ka okasyon alang sa duha ka tawo nga mag-uban sa pagsaksi sa guma sa Dios diha silang kinabuhi. Emphasis on mag-uban sa pagsaksi sa guma sa Dios. Ang kasuod sa kaminyon o usa ka kasuod nga nagahigan sa pagsalo sa pagkabo sa usa ka guma nga nabaw pa sa duha ka guma nga nagahigatanya sa usa usa. Ang tinuod nga misteryo sa kaminyon dili nga ang bala o asawa na higugma paglayo sa matag usa nga ilang makaplagan ang Dios ilang kinabuhi. Dili ang Dios na higugma kanila paglayo nga silang duha makadiskubre diha sa usa usa nga buhi nga pahinungdo sa Dios nga presensya sa Ginoo. My wife, Iko, hinungdumi nga, God loves you so much that you can discover each other more and more as living reminders of God's divine presence. Kita mga tao lamang ang nabinuhat sa yuta nga mabati inyong mga butangan, gugma o paglakon. Kita ra ang tunay kapasidad sa tinuod ng pag-iuma sa usag-usag, sapagka magpakarunayon sa usag-usag o sa paglakon sa usag-usag. And because of that, those two feelings, love and hope, carry a spark of the divine. It's God's leaving His signature within us. He's given us the ability to love and the capacity to hope. O kini ang rason, ganun atong isahulog karon o sa kasakramento o sa katimaan sa grasya sa Dios. And it's why this means so much. Because by marrying one another, you are saying more than just I do. You are saying, I do love and I do hope. Kamu, nagmamatuon sa misteryo sa gugma, nga nagkabasahin kamu, nga magpakabalak kamu sa usag-usa, o magkatiman kamu sa usag-usa, bisan mo sa bayo, mahinaw ko. Nagkabasahin kamu, nga iyong kaupakon mas damga o mas gaan, ngunit kinintang ka na ako kauban, mas gaan.
and he went me and you against the world. My mind, Nico, you're expressing with your presence here today something that the poets have been trying to put into words for centuries. It's a small spark, that spark of the divine, a light that you today promise to nurture, a light that will protect from the wind and the rain and the cold. Sa Ebanghelyo, yung bago ninyo na nungo, si Jesus, ganagsunti ka na ako, yung mahimong kahayag sa kalimutan. Diha sa inyong kaminyon, o giniagsaan ang buhaton o buhay at ninyo. Kahayag, uban sa inyong upang, uban ang inyong paglaban. Wala pa nung kaya mo man siya maminyo ang writer na si Matthew Laguna, nagkanayon. And I quote, nagtungo ko ngang kaminyon, mao ang kinamaayuhang kahigayunan na mahigupak ko sa akong silingan, sama sa akong kawalingon. End of quote. Whether you realize it or not, dili na ka mo mahimong banang kasawa, mahimong sa ka mo duha ng silingan, suod kayong silingan, yung sa may balay. Inong gabi ninyo, unta, na mahimong ka mo maayaw ng silingan sa usap-usap, ingon man, na maayaw ka pikas. And I'd like to say something to the other neighbors in your life, the friends and relatives who are here today. Kanakanan ka na ito, pamilya, sa nindot yung magulong ni San Pablo, sa ganoong pagbasa na ito nagulong, na iyang pinaw o tamis na sunan may dumog sa luma. Madunggan na ito kinig ang kanunay masako, panahon sa kasama. Apat si San Pablo, wala maghisko bahin sa kaminyon. Nagsulat siya sa Mater Corinto, usapon ang pagkinabuhi na magkauban, ingon na usapan ko nila. Pusa, ang iyong kamutan na dini na nagkatipon o nagkasaksi ka ron. Kini na komunidad na ibutang sa kasing-kasing kinig na pulong ni San Pablo na himuon kinig sa kapatang ko kung dayon ibalik kini ingon na usap at gasa ganito sa bagong magbihayon. Ang iyong kamutanan na maningkapot na mahimong tip-tipayayo sa puma alam ninyong magbihayon. To be patient with them, to be kind to them, rejoice with them, bear with them, believe with them, and hope with them, endure with them. Kung mo kini ang gihangin ni San Pablo sa mga taga-Korinto, o sa pagkakinod, kiniusap ang gihangin ni Kristo kanato. Ugun kita, tinuog ka na kinabuhi sa dinani ng paagi, o ba niling bagong magbiayon sa usap-usap? Kita humatag kanila o mga gasa na mas bilingon pa kaysa isa't unsa ng pisikal ng mga gasa na itutos o kiandam ninyo karon. Mga gasa na dili tayo o dili malaya. May may o niko, aniyang kamukuha karon o gidala ang inyong ginibuma at tubangan sa Ginoo o magasaan at tubangan kaniya. Kung kinig sakramento sa kaminyon, mo'y tubag sa inyong kaninyo, na siya umipuyon sa iyong sesyon. Kung kipanalanginan kini. Kung mo'y ang kini ang balik-balikon sa mga magtiyayo, nga ultimate sana mo, dili ang mahalun nga mga ihatag sa inyong minahan. Dili ang inyong na-travel rules, isip mag-uya o karoon magkasama na. Dili ang inyong pagkamalay problema, isip mag-uya. Ang ultimate sana mo, maunga ang imong hinigumpa, anang kang lalpon at ubangan sa Ginoo o sa iyong simbahan, aron matugan o ipanahan ay ang umpa kanimo. Because you deserve no less, my mind you deserve no less, Nico you deserve no less, all of you here deserve no less. Kung mo kini, ang inyong nangumigano parang kanak, ngaliyan ka ko. Inyong kami ipakitakan sa kapatuhuran, ang kinunay na kumpa, andam kang barugan o kupanahahan. Na kinunay na kumpa, magpasigal kung dadbo ka at upaman sa Ginoo o sisipahan. Ang kinunay na kumpa, buhi ang Diyos, naniwala sa mga tao, na andam, hindi kinabuhihan. May mayang niko, kining adlaw, kibot na sa Ginoo, si mayang plano siya kinabuhi. Na kining adlaw,
the two of you are gifted by God to each other, not to compete, but to complete each other. Not to compete, but complete.